Usa ka pastor nga missing ang napalgang patay na ug dunay mga samad tinigbasan sa Tagum City. Motor napping, posibleng hinungdan sa krimen, sumala sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Wala na'y kinabuhi og tadtad og samad tinigbasan kining usa ka lalaki sa may Purok Namnama, Barangay Kuambugan, Tagum City, alas 10 sa buntag niadtong Lunes. Ang biktima gilang si June Cesar Saturinas, 34 anyos, usa ka pastor o residente sa Barangay Mankilam, Tagum City. Sumala sa asawa ni ini nga si Jean, ulay sila nga nagkaistorya sa iyang bana sulod sa ilang balay niadtong Sabado sa gabii. Milakaw matod pa ang iyang bana, apan wala ni gisulti kung asa padulong. Apan wala na kini nakabalik. Itawagan ako nga kung urangan kung basi nagawi dito ang ako ang bana. Nya wala man daw mauto nga di adtuan na dayon ako dito sa sa Barangay Mangkilam. Nangayon na sa siya og tabang sa social media aron makita ang iyang bana. Sa investigasyon sa Tagum City Police, naga-sideline isip habal-habal driver ang biktima. Gigamit matod pa niini ang gimanehong motor dihang milakaw. Lunes sa buntag dihang napalga na lang kini nga wala na kinabuhi ug dunay mga samad tinigbasan sa nawong ug sa ubang parte sa lawas sa sagbutan daplin sa kalsada. Narikober sab sa crime scene ang mga personal nga gamit sa biktima. Apan nawala na ang gimanehong motor niini. Sabi rito siya na ang purpose gid sa ilang pagluba atong tao tungod kay gusto nila kuhaon ng motor. Initial investigation nato, motor natin ang purpose niya. Sa karon blanco pa ang kapulisan sa identity sa mga sospek. Apan ginasuta na nila ang mga posibleng CCTV footage do sa lugar aron maila ang mga sospetsado. Panawagan sa asawa ngadto sa mga sospek. Surrender gid mo sa inyong kaugalingon nga anang kamo gid ang nagbuhat ato sa akong bana kay grabe man gid ang inyong gibuhat gud. Nakatakda ngay lubong ang biktima karong Domingo. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.